Maayong gabi kayong tanan mga kaigsuonan, and then anianaw sab kita karon sa tuang tulumanon kada Sabado nga mao ang atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then sa atuang pamalandong atong pagkutluan gikan sa ikanapulog usa nga Domingo sulod sa tuig. And then ang atuang ebanghelyo atuwa sad nga pagakutluon gikan sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 4 bersikulo 26 ngadto sa 34. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Og samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok, mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta mo'y nagpatubo o nagpabunga sa mga tanom. Mao'y muuna ang linghod nga punuan, unya mosunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. O gini hinugna, galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga, ikatandi nato ang gingharian sa Dios. Nangutana si Jesus, unsa may sambingaya ang gamiton nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini, makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kining dagko og ang mga langgam manugdon og magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang ubang sambingay nga sama niini. Apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi og mga sambingay. Apan kung ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, sa ako nang gikaingon, aniana kita karon sa napulog usa nga Domingo sulod sa tuig. Humain nga atong gisaulog ang mga dagko nga mga piyesta, Santissima Trinidad, piyesta sa Corpus Christi. Nya, aniana kita sa ordinary time. And then, niining Domingo, anining Ebanghelyo, niining ikanapulo usa nga Domingo, sulod sa tuig, nga ato ang gikutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos, nagisgot ni siya duha ka sambingay, dili ba? And then, ang mauman sad pod ni ang matawag na to pamaagi ni Kristo sa pagsangyaw niya sa gingharian sa Dios, ginamit ang sambingay. Magisgot ganitan sambingay usa ka istorya nga gibase ni Kristo sa unsa ang makita sa mga tao, unsa pod ang mga kasinatian sa mga tao nga nagdala og mensahe may tungod sa gingharian sa Dios.
Mao na nga niining ato karon nga ebanghelyo, duha ka sambingay ang gigamit ni Kristo pagtudlo kanato unsa ka importante ang pagtuo diri sa atong kaugalingon ug unsa sad ang gingharian sa Dios kun atoa pod ni nga matawag nato og tan-awon sa ngalan sa atoa nga pagtuo. Dili ba mga kaigsuonan? Sa duha ka sambingay, sa duha ka istorya, ang focus mao ang binhi, liso. Ang una nga sambingay nagisgot sa usa ka binhi nga gisabod ug unya gibiyaan, miturok lang iya. Ang nagpaturok mao ang yuta, matud pa sa sambingay. So, ang ikaduha nga sambingay may tungod sa liso sa mostasa mingon gamay, pinakagamay nga liso. Apan kun mutubo na sab kini, mahimo sab kining dako nga kahoy nga diin adto na magsalag ang mga langgam sa maong kahoy. So, kung ato sa ning tan-awon ang kinatibuk-an mga kaigsuonan, no? Usag yun kabutang ang matawag nato makaingon ta nga ato ang makita sa ngalan sa itong pagtuo, kinig yung pagtubo sa simbahan. Nga pag-ani ni Kristo, iyang gisabod ang liso, ang binhi sa pulong sa Dios. Ug unya ang humble beginning sa simbahan nga nagagikan lamang sa mga apostoles, and then wala og dili sad ka makaingon nga put-ong sa mga tao nga naa sa ibabaw, mga ordinaryong mga mangingisda, ordinaryo nga mga tao nga matawag nato nga nagpuyo sa ordinaryong kinabuhi. Apan, from the humble beginning sa simbahan, nga kung imong tan-awon karon, grabe ang pagtubo. Dili lang milyon, billions of followers of Christ. Mao ni nga ang gingarian sa Dios aduna siya'y gitawag og igong gahom. Nga kun ato kining dawaton sa ngalan sa ato ang nga pagtuo, kini siya mulambo ug sa iyang paglambo makausab sa kinabuhi sa tao. Ug sa iya nga paglambo, pagtubo niini, makahatag og giya sa tao. And then, ang kausaban para sa iyang kahimayaan. Ang giya mao ang paghatod ngadto sa atoang nga kinabuhi, sa dalan sa kamatuoran, ang dalan sa kaluwasan, nga mao ang dalan diha sa langit. Dili ba mga kaigsuonan? Mauna nga sige sa ako ang ministry sa pagkapare, kami magyud no, mga pare, duolon sa mga tao nga usahay mawad-an sa paglaom, sa mga tao nga usahay mabugatan sa ilang problema, malibog unsay ang ayan nga buhaton. So kami may dangpanan. Mauna nga ibalik-balik yun na nako pagtambag kanila. Ayaw gayon pagpakawala sa paglaom. Kung mabugatan man yun ugaling, ayaw yun buhii ang pagtuo na naapay Dios nga mukuyog, mutabang kanato. Kung ugaling mangluod
masuko ta sa Ginoo, ayaw hutda ang imong kasuko sa Ginoo, binlig gamay. Kay diha sa gamay nimong pagtuo, duna pay kahigayunan na mulambo kini, makausab kini sa dagan sa kinabuhi sa tao. Mao na akong ibalik-balik. Mao na pirmi na akong isulti. Ilabi na ni adtong nabugatan. Mao ni nga gitisok na, gisabod na ni Kristo ang binhi sa kamatuoran o ang binhi nga mao ang gingharian sa Dios. Nindot kaayo ang ikaduha nga sambingay, dili ba? Gamay nga liso sa mustasa. Apan kung motubo kini, mahimo kining dakong kahoy, ug unya ang mga langgam muduol, ug unya mupasilong niini. An invitation to all of us that the kingdom of God is open to all of us. Open in the sense na dali kamo. Magpalandong ta sa grasya sa Dios. Dali kamo. Dawatan ninyo ang grasya sa Dios. Naa ang 7 ka sakramento nga atong madawat sa simbahan. Naa ang pulong sa Dios nga kanunay natong madugan sama sa atong gibuhat karon kada Sabado mamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Naa ang matawag nato og presensya sa Dios diha sa Blessed Sacrament. Dili ba mga kaigsuonan? Mao ni nga an invitation nga gingharian sa Dios duna na inherent power, God's power, na mupalambo, mupatubo sa atoang na kinabuhi. Diha sa kinabuhi sa grasya sa Dios, of course. Mao ni nga i-appeal kanunay sa inyong pag-ampo. Kaunta Ginoo, giyahi mi kanunay, pandungi mi kanunay sa landong sa imong gingharian. Buhia kanunay ang gasa sa pagtuo nga among nadawat og gitisok nimo diri sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Lahi na karon ang sitwasyon sa atong katilingban. Lahi pud ang kaniadto, lahi pud karon. Kung ato po nga matanaw, may gamay complication ang kinabuhi karon. May gamay nga matawag na to pressures ang kinabuhi karon, dili ba? Kaninyo nga matawag na to adunay pressures sa iyong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Lahi na. Mao bitaw pirmi gyud na akong madunggan kanunay nga moingon, lahi na gyud ang mga batan-on karon, Father, kumpara kaniadto. Of course, lahi. Lahi ang culture karon. Mao ni apan wa na magpasabot nga na-overpoweran ang gingharian sa Dios. Nagitisok, gisabod ni Kristo sa diha nga dinhi siya
nakig-uban kanato. Mao bitaw akong giingon from the humble beginning sa simbahan, makaingon kita nga naa gyud, buhi gyud ang presensya sa Dios. Mao na ni atong challenge. So kung ato lang tanawon kaniadto, dili na magpakawala kung mahimo buhion ang kinabuhi diha sa pag-ampo. Mga ginikanan na agiton mo nako. Kung mahimo kining mga batang gagmay pa, samtang linghod pa ang ilang panghunahuna, samtang dili pa kaayo busy, ato silang dalhon sa pagsimba, pag-ampo. Mao bitaw na permi ang akong mensahe sa mga first communicants kay sige man ron ang mga misa sa mga first communion. Ang ako yung mensahe, mga ginikanan, mag-unsa man ning mga first communicants, mga bata, nga karon mo'y una nilang pagkalawat, pagsimba. Apan kung dili ninyo kuyugan, masig kini mao ilang katapusan nga pagkalawat, primero katapusan. Nga kuyugi, mag-uban. Kay ang presensya sa Dios importante kayo. Nga maura ba ni ang masakripisyo? Labi na kung magisgot na ta o gadgets, dili ba? Kasi natian yun na ninyo. Mas malingaw na ba ang mga bata sa mga games nga naa sa computer nga mag-access po nila sa ilang cellular, dili ba? Mas malingaw diya yun. Attractive man. Mao ni nga dako pod og hagit ang ato ang mga ginikanan mabitaw na naninguha gyud ang simbahan na doon na gyoy himuong katisismo sa mga matawag nato sa mga public schools. Naninguha gyud ang simbahan ni ana. Aron mapahatod nato ngadto sa mga kabataan sa public schools ang presensya sa Dios, ang grasya sa sakramento, o ang kinabuhi sa pag-ampo, o ang mga nindot ng mga pagtulunan ni Kristo. Aron mabalance ang kinabuhi. Kay mas complicated ang new generation, ang kultura karon. Muna we have to double our time. We have also to do something. Kay sa ako nang gikaingon, na. Pero palambuon pa nato ang gingarian sa Dios. Gitisok na, pero atimanon po nato aron kini mabungahon. Kung ugaling may tabo kini, mao kini ang sambingay sa lisos mustasa nga moingon, daghan usab ang maka-benefit ni ini. Daghan usab ang mabulahan ni ini. Dili ba mga kaigsunan? Mao na nga usa lang yun ang ako lang yung tambag kaninyo na di lang yun ta magpakawala sa paglaom. Di lang yun nato nga iluom ang tanan
kay naay Ginoo uban kanato. Di ta magpakawa sa paglaom. Mao ni nga niini karong panahona ato pod nga dapiton ang ato po mga kaigsuonan nga mga masakiton. Di ta magpakawa sa paglaom mga masakiton. Amo lang ito nga maan, panalangin niya mo mga kaigsuonan nga mga masakiton. Tagay silang mayong panglawas, kaisog, naunta, ang ilang tagsa-tagsa ka mga balatian karon matagaan og kagaan tungod sa grasya nga imong ipadangat ngadto kanila. Amo sang iapil pag-ampo ang mga nag-atiman sa mga masakiton. Naunta tagaan silang taas-taas nga pasensya aron makapadayon sila sa pagpangalagad. Kining tanan among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan, ani lang sa takutob, and then magkita na sa sunod nga Sabado. Sa samang oras, alas 6 sa gabi, nga sa tuang FB account sa Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Nga, kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga naguban kaninyo, niining atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin kaninyong tanan.